so we are at the Friendship Park. Okay, so kami ni Toby. Sunset na. Toby? Beautiful sunset, Toby. Okay. So mao din ni ang Friendship Park. Okay, lapad di siya. So mao ni siya ang amphitheater sa ubos. May stage din ha. Okay, and mo na to ang new site sa image ni si Katuna og ni Legazpi, no, blood compact. Na i-12 dito. Adto na to. Okay, mao na ni ang the new blood compact shrine marker. The stages are here. Okay. Look. Okay. And the Attorney Zoilo de Haresco Jr. Amphitheater. Okay, so naani diri tapit sa kilid sa image, no. Dako kay ni siya nga amphitheater. In fact, just recently atong March 16, 2024, diri gihimo ang ground launching sa Saulog, Tagbilaran 2024, no. Kanang Saulog Tagbilaran is month-long festivities in commemoration of the fiesta of Saint Joseph the Worker, ang patron sa Dakbayan sa Tagbilaran. No? Sa ginakabulan, no? Kan sa Mayo 1 hangtod sa Mayo 31, puno gina siya og mga kalibukan. And mostly kung mga big events, mga presentations, programs, ani diri i-held ang diri sa Friendship Park, no? I-held ang mga events. And at dito sa mga places, no? Sa Tagbilaran City. So one of which kaning Friendship Park. So karon mingaw pa ni siya, but in a few days time mabibo na sad kay mura og daghan kaayong mga activities ang i-held ani puhon-puhon, labi na kung hapit na ang Mayo, no. And I think March 31 murag na ay event diri, no, mura og ani i-held ang fun run, no, sa Bohol, no. Exclusive for Bohol residents only. So diri mag-start diri sa maong Friendship Park. Okay. And so mao ni siya kung bakante. And sa taas din ha, okay. Nindot ang hak-hak ani nga hagdan kay dili kaayo hangak. Naapod ang mga restrooms. Okay. No, sa mga comfort rooms, no, kung need man jud ta mag CR, so naa jud na CR din hang dapita. And mobalik na sad ag maninda og mga souvenirs. Okay, basin og naa sila slots din ha. Nya si Toby nalingaw ra na siya og lakaw-lakaw kay walay tao. Actually dili pa gyud siya angay palakon sa gawas. Pero ako lang gyud siyang dala. Hilig gyud siya outdoors. Kinahanglan gyud po siya mag-exercise. Wala man po say tawo, so I think okay ra. Okay. So under vaccinations pa ni siya. Si Toby ingon ang doktor nga dili pa ipa suroy-suroy, pero saan man galiwaros man sa amo So mao di ni ang likod sa stage, no, ang mangroves, no, daghang mangroves din ha. But sa bata pa ko, there used to be a swimming pool
din hang dapita nga mga maligo mi. So mao ni siya. Dang exercise ra pud ni dagan-dagan. Toby, come. Come. Ari agi. Come on. Okay, so medyo hangak di siya kung magdagandagan ka. Exercise is life para ma-stretch ang atong mga kabukugan Toby! o kaunuran. And going to the deep well. Okay, so very sentimental ginamo ni nga deep well, no? Before dili gyud ani ang porma, so katugid siyang ordinaryo nga deep well nga karaan gyud nga gipang patong-patong ang mga bato nga dagko. Okay, mao ni siya ang atabay, no? Ang atabay sa amo ang kabatan-on nga sa gagmay pa mi diri gyud mi manglaba. Every Saturday ug Sunday mag-abot gyud ang mga taga-Buol diring dapita kay manglaba. Diri sad mi magkaos og tubig kay wala pa may mga tubig, no? Wa pa to mag-uso ng faucet. Wa pa may kaila og faucet. So among nailhan atabay. So diri dinhi magtapok ang mga taga-baryo, while naglaba, magchika-chika, no, maritesing. O pa nauso ang word nga marites sa una, pero mga marites na ang mga tao kay mga daghan ang mga chika-chika. Malingaw ra ka, wa ka kabalo nga nahuman na day mong panglaba. Pag human mo panglaba, malingo dayon mi diha as ubos. Okay, so mao na ni ang iyang itsura karon, no? Nindot na siya. Okay. Best place for meditation, for exercise, for chill lang, no? And the sunset is really nice here. So naka-timing ko, no, nga nakaabot ko og sunset diri sa Tagbilaran Friendship Park. Okay. So sa mga natingala, labi na to mga tourist nga nangita ni si Katuna og ni Legazpi na katong statue sa Blood Compact dito dapit sa kalsada, nabalhin na diri sa ubos. Pero so mas nindot ngiri nga lugar kay luag. Pwede ka mag-jogging, pwede ka mag-walking. Nice kayong sunset, na ang dagat. Okay, over there. Okay, so fresh air kay layo sa kalsada, walay abog. Okay, so ani ko usually early in the morning kung makanataog sayo, manhi ko diri kay mag-walking or mag-jogging. And masayo pug uli sa hapon diri pug ko kay the sunset here is beautiful. Okay, so mano ni siya ang Tagbilaran Friendship Park. Okay, so it's pet friendly. Sara man to akong pet. There. Okay, Toby likes it here kay dako kay siya ka dagan-daganan, ma-exercise siya. Okay, both kaming duha ma-exercise. Diba, Tob? Okay, ikapoy na kay sukad ganina pa dito. Okay, and safe sad. Okay, so before nako siya gipanaog diri, syempre gipapupo pa na, gipawiwi una para wala dili na siya magwiwi diri. So that's if you bring pets here, please be responsible. Take care of your pet, labi na ka ng ihang bathroom breaks, no? Ipa-bathroom break una. So here, that's Toby. Happy ta pud may mauli kay ganina rami diri ga suroy-suroy ni Tobias. And it's so fresh air, relaxing. Okay. Suroy-suroy diri. Wala pa kay tao kay wala pa kay naka-discover diring dapita. No? Ang ubang tourist naka-discover na nga
Naara diri si Katuno og si Ligaspi. Ang station na adara dito. So ang uban wala pa, gikawala pa. Okay, so before mi nauli, nagdagandagan sa amin ni Tobias. Dinhang dapita kay ako na siyang gitrain by the way for a pet marathon kay kusog ay na siya modagan. Magsige nigbanha sa iyang cage kay magpagawas kay magsigig dagan-dagan, no? Very energetic ni siya and very friendly. Duol gina siya labinig mga bata. So kani gikapoy na kay miduol na. Manguhit na kay magpakugos. Basta magsaka-saka na ganin sa ako ang legs, magpakugos na gikapoy na. So manguli na mi. Okay, lambing jud kay ni si Toby. So that's it for now. Salamat sa pagtan-aw. God bless everyone. Bye.